Dayon karon ang 3,300 ka barangay health workers gikan sa 23 ka lungsod ug duha ka dakbayan sa entero lalawigan sa Misamis Oriental. Tungod sa ilang bahin-bahinon nga 6.6 milyones nga gi-turnover sa Kapitolyo, gitunol mismo ni Governor Bambi Imano ato sa virtual flag raising ceremony sa Kapitolyo. Matag health workers dunay 2,000 pesos isip early release sa ilang honorarium aron magamit sa ilang inadlaw-adlaw nga palitonon. Malipayon kining gidawat sa 3,300 BHW pinaagi ni Ms. Vivian Almonisid, ang BHW Municipal President sa lungsod sa Hasaad. Matud niini nga dako kaayo kini og tabang kanila ning panahon sa krisis. Dako kaayo ang among pagpasalamat sa among pinalanggang ug amahan diin nadawat na namo ang among honorarium niining panahona. Dako na kini nga tabang alam kanamo nga mga voluntaryo o isip frontliners sa nagkinadaiyang munisipyo sa lalawigan sa Misamis Oriental. So daghan kayong salamat ko sa tanan nga suporta nga among nangadawat. Kini mato ni Governor Imano kabahin sa Economic Recovery Program sa iyang pamunuan na rekomendado sa Provincial Task Force for COVID-19 sa pagpangulo ni Dr. Jerry Kalingasan. Ako si Lambo Ethel Ipanag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.